Patakay humay spray, naguba na. Hala pa! Unsaon na lang na! Aw. Sao naman di. Labay naman yun eh. Lo! Kang kinsa man nag-sprayer na bag-o. Na may gipatong na karton. Tanaw na ko, be. Jana, ikaw din nagdalaan eh. Tanaw na ko, be. Busina pa si Jana. Jana! Goy! Sino man para sa... Jana, imo atong sprayer. O, Goy, ako ato. Jana, salamat ha. Col, para sa inyohan ni sprayer nga akong gidala. Unta, malipay ka. Hala, thank you Lord. Gitabangan dyan sila angkol. Uguman silang balay. Believe jud kay ko ani mga silingan nila angkol bay. Kay mga tinabangon kaayo ba. Grabe mga butana oh. Te, agir ako te. Wadyan ni tingog si auntie oh. Wadyan to kaila sa kuha ba. Kini si angkol. Tuwa na po ni silang umaba kay wala man diri ah. Cool, asa naman mo, uy? Ika po yung nakagdalaan ng sprayer ba? Hala, manining payag nila angkol. Gubaan na, uy. Butang na lang ko ni diri, ah. Wala man sila diri. Bili na lang ko ni. Ara mo. Unsaon kaya ko nino? Para makabalo sila angkol nga ako'y nagkuan aning sprayer. Uy! May bulpin o karton. Subukan na lang ko ni. Ano dyan? Masahon ako, Bi. Kasing napay na mali. Cool, si Jana ni. Ako aning gidala ang sprayer. Kamu na bahala, ani. Regards na lang kong bugoy. Nagmamahal, Jana. Tama man di ay. Ako na lang imbutang dali ah. Doon ako. Kuya, tawag si Papa kay gutom na. Okay, Renz. Pang! Pa, uli na ta pa. Kay gutom na kayo. Tayo, kinabuhi ani oy. Patakay humay spray, naguba na. Hala pa, naguba day pa. Para tuhon mo kay good. Muka eh. Sige mo mukha bra. Hala pa, unsaon na lang na. Aw. Saon naman eh, di. Labay naman yun eh. Kain sprayer ay. Isa pa kabulan, naguba na. Palong, patay ka palit. Padong pang glasi. Gasurang-surang pa. Ikaw kaya pag lumaki rito, nauna na unta ka mindset ba? Sige pa, mag-una na ko pa. Kuya, ikaw lang sa dito. Kaya lalayan sana ko si Papa. Sige Renz, ako rin bahala dito. Antuon sana ko si Papa, be. Pa, ayaw ka problema pa. Ang Ginoo naglantaw sa tuwa. Ayaw ka problema eh. Wala man ay problema, god unta. Pero, tanaw po na itong sitwasyon ron. Naman yun ang Ginoo, pero di po tamo lihok. Kung saan pagpalit na ito, anaw? Ayoko na ako kayo matama ka ng saging. Maupay muna na ito ng tanom, anak. Anya, mamatay na po na. Maupa na yung makapalit o sprayer po. Tara, masig. Kaluto ito si kuya. Tara. Lo,
Kung kinsa man nag-sprayer na bag-o. Na may gipatong na karton. Tanaw na ko, be. Col, si Jana ni. Ako aning gidala ang sprayer. Kamu na bahala aning. I-regards na lang kong bugoy, Col. Nagmamahal, Jana. Jana, ikaw din nagdala ni. Tanaw na ko, be. Basina pa si Jana. Si Jana man dyan to. Jana, balik sa Aragod. Hala, nananay si Bugoy! Goy! Jana! Palaging ikaw nais makita. Jana, imo atong sprayer. O Goy, ako ato. Ani magud na. Kon! Kon! Kubaan na day sa sprayer ni Angkol, uy. Nagkabala ka, Kol. Palitan ti ka. Mulakaw na ko. Palitan ako sila Angkol og sprayer. Mao to, Goy, ning palit ko. Jana, salamat ha. Ikaw rin makakisa ko ah. What? Bolero. Ah, bolero de ha. Oceans apart.